Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon paman pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala nay kapuslanan ug angay na lamang isalibay ug tunob-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayod matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayod sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadanag gayod ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kinsa dinhi ang muangkon nga anak sa Ginoo ta sa kamot. Ang wa mo isa anak sa demonyo. Matud pa ni Kristo diri, kinahanglan kuno nga gikan kanato ang mga tao magdaig sa atong amahan. Gikan nato magdaig sila or tungod nato ang katawhan mudaig sa atong amahan. So ang emphasis ni Kristo nga kitang tanan mailhan unta nga anak sa Ginoo, dili anak sa demonyo. Kanabitang bata nga bright kayo nya mahimong summa cum laude or valedictorian, kinsa man gyud dayoy daygon sa mga tao? Ginikanan gyud. Automatic ina hunahunahon ginikanan dayon. Hastanos ginikanan ani kan liwat ginis papa. Nya ang papa day bugo day kayo. Nya kani liwat ginis iyang mama kay purting buotana nya ang mama day ay nibiya day sa pamilya kay tuwa day laing laki. Mo gidayon na pasabot ang credit sa atong maayong binuhatan dili mohunong nato kung dili sa nagbuhat nato, sa nagatiman kanato. Pero mohunong na gani ang atong credit, ang atong dungog, ang atong maayong buhat, anhi na gani nato mahasintro kana peligro na na. Niya karon unsa may gigamit ni Kristo, asin o kahayag. Mo ni mga figure nga mga importante kay ba. Kinsay wa kailag asin dinhi ta sa kamot kanang wa gyud kailag asin. Nakaibaw mo. Unsa man ang asin? Tamis, parat. May okay kaila de mo. Nya kahayag. Kinsa dinhi ang wa kailag kahayag ta sa kamot. Na iniisa dito usay gamay. Unsa man ang kahayag? Unsay kalainan sa kahayag ug sa kangit-ngit? Kung ngit-ngit, wa kay makita. Kung hayag, lingi ako no imong tupad, kakita ba ka? Lingi imong tupad. Niya pangutan na siya, kita ka nako. Kakita ka nako, ana. Narabay daghan kaayo nga bisag hayag na di gyud magakinit anay. Kay ang naong sa usa gaana diri gatamudhoy. Usasab kay nag-away di tungod sa utang. Aka na ding naay nag-inutangay kakita di na. Di kanang nag-away tungod kay managsilingan, unya ang iyang silingan nga 25 years old gikabit sa iyang bana nga 50 years old na iyang bana niya siya 52
Nya nangabit iyang bana og 25 years old, kanang 52 mutagad na sa 25. Mutagad dili. Bulahan kon mutagad. So mga igsoon, ang gitan-aw, ang ipatan-aw ni Kristo kanato mao ang kinabuhi niining asin og kahayag. Ang kinabuhi sa asin unsa man aron makahatag siyag kalami or tabang sa katilingban. Kasagaran ang iya jud ana kana mang yung pagtimpla, mahilis siya, mawa siya, musagol, di na nimo makita. Ang imo makita ang kanang imong giutan kadto-nay makita, pero mawa ang asin inigbutang nimo. Nya unsa may mahitabo inigkawa na niya, mausab ang lami sa imong giluto. So kana ding tao nga andam nga mawa ang iyang kaugalingon diha sa katilingban, kana mao nay maghatag og kalami. Sa opisina pananglitan kinsa may pirming makita, ang sekretary, ang manager, og sa bangko, ako bangko mo ko trabaho sa una, kana mga tellers. Ang di kay makita, janitor, driver. Pero hay may mas daghan og trabaho sa bangko. Ang naguna gyud or sa opisina ang janitor. Kay di pa mo open ang opisina, naana na sila. Nya ini-close sa opisina, naapagyapo na sila kay sila'y manglimpyo. Nakatrabaho sa kusuna og Fairmart, mo'y first na kong trabaho, head ko sa maintenance, labi na sa mga janitor. Mo open ang Fairmart alas 10, alas 6 palas buntag, tuan nami sa sulod. Nagmap, alab, arrange na natanan, kay manood sa dang mga empleyado, kana mga mga kuan, tanan diha, mga promo tanan, alas 8, alas 7:30, manood na sila. Nya lisod na kay ipanglimpyo kung naana na sila. Ana. So ang pinakasayong musod mao ang janitor. Nya igabli sa store, mawa na sila. Pero limpyo kay tanahon, no? Arrange na kaayo. Pero dinis atong kuan, atong misa karon. Inighumas misa, mawa man dinhi ang mga tao. Kinsa may musod, ang atong tiglimpyo, ang atong mga parish personnel nga assign sa pagpanglimpyo. Nya karon kinsa naman inyong nakita? Father Siano, Father Gonzalo, Father Salo, kita ninyo kana mga lektor sa Kristan, pero wa gid na sila mutabang og limpyo. Nitabang des Father Siano og limpyo dire. Ang gitabang ra yung Father Siano pangdiktar, panglimpyo na. Na abot rin tarong-tarong ding now, mga igsoon. Ang mga nanglimpyo dito aros loyo kasi naong buang-buang dako mga saba na sa naron iguman na naron niya tarong-tarong ding now. Posible ba ya? No. Posible. Ay kamo day. Mga butan ninyo mga naw ni amoro dinhi na nimba, pero unsa ka ditong inyong silingan? Unsa kay relasyon ninyo sa inyong mga silingan, sa inyong mga kuyog sa balay? Kamo dinhi nga mag-ana-ana gyud, ana-ana nya buutan pa kay ignaw. Nya igabot ito de kusog kay muyaw-yaw. Nganong muyaw-yaw man? Kay iyag yung ipamugos ang iyang gusto nga mo'y matuman. Muna kinahanglang mawa gid ta, musagol ta, musugot ta nga di makita basta lang makatabang. Ug mao sa na ang kahayag. Ani, hayag ba? Kanang hayaga mudanag siya diri. Pero kakita day kas iya dito, kana bang iyag yung kaugalingon, mawa tanawan ng suga inighayag, di ba di na nimo maklaro, pero inigpaong maklaro nimo, mao din ni porma sa suga, pero inighayag papas ng iyang kaugalingon, ang makita nimo ang danag na ana kay iya mang ihatag ang iyang kahayag nganhi sa uban. Makita din mo sa adlaw day, tutuki ang adlaw, di ba mawa ng imong mata
ang imo makita ang kanindot sa epekto kung adlaw musidlak ng adlaw kay makita na nato ang atong palibot. Pasabot gusto tang dili mapansin basta ang atong isig katao malipay. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, gusto ko happy ka. Sige na. Ingna ba? Na, nguban, wag yun mulingi. Ano mulingi? Muna, sa unang pagbasa, gipahinomduman ta, nga ngato di ang buhat, aron ta mudanag, ayaw gyud kuno panamastamasi ang mga kabos, ang mga nanginahanglan, ipanghatag ng imong kwarta, ang imong mga butang, ang imong pagkaon, ipanghatag na sa imong mga silingan, labi na gyud nanginahanglan, aron mudanag ang imong kahayag. Kay magdinaw na gani ka, ngit-ngit kay kagnaong. Tanawa ka na mga manggihatagon, kasagaran ginas manggihatagon, 100% malipayon ginagnaong, tanawan ng mga daw. Di ba ang naong nga na, murag ngit daw. Sige na nagana. Hadlok ko ka mo dool. Ila mo sa nang tuyuon, nga magkusmod, kaya aron di ka mo dool, kay sige, masagag dool, basta mag-smile. Kusmuron gina nila. Nakaroon taon-taon, pakalitig lingi na imong tupad. Magkusmod ging naong ana, kangit-ngit na. Sa ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, gikalimtan ako ang tanan akong nakamahuan. Officer ba yan ni si San Pablo sa mga Hudiyo? Kusog kay ni siya manglutos o mga Kristiyanos. Knowledgeable kay ni siya, very passionate, zealous nga pagka-Israelite. Pero matod pa niya, pagduol na ko ninyo, akong giwagtang ang tanan akong kaalam, usa na lay akong gihinomduman, si Kristo, labi na gyud ang iyang kamatayon sa cross. Kanay atong hinomduman, nga naman, kana bang moingon ta nga, gusto kong maliwat ni Kristo. Ay, ayaw na ng imong mga pangandoy, ang pangandoy na ni Kristo. Kana bang mamatay ka para sa imong isig katao. Ikaduhang lingi be, kani nindot-nindot na ning istoryaha. Ingna siya. Yung tubad ba pangutan na yung na andam kang magpakamatay para nako. Gano, ingna ka no. Sige na. Abi ako lang mangutana ninyo be, kamo andam ba mong magpakamatay para sa simbahan? Kusga. Pamalit mo og slot. Tanawa, ang imong kwarta, gipalit imong slot, unsay may tabo, mawa sa imong puder. Nya, ma-recognize pa din dili na kay musagol na siya sa daghan. Muna nga ang atong dopes, nahalina na taas of yesterday og 19,000. Pakpak. Hingga, nga kinsa may naghatag ani pader? Ambot lang. Basta nangabot ra na ato atay record ana. Pero isagol na diri wa tay i-announce nga mga ngan. Kay mauna na siya ang asin. Nya iniglingi nimo sa imong mga mata ka, nindot among simbahan, no? Ana, ngadtos gawas, nindot na. Nindot ba? Kana, mo na siya. Tanaw nimo sa imong lingkuranan, nindot na, ngali nindot. Altar nindot. Kinsa may gahimo ani? Sagol tanan. Igtilaw nimo sa imong pagkaon, lami na. Hay mang asin, sagol tanan. Mo na atong slat-slat, sagulo nato ang gagmay. Nya giingnan kong San Vicente Ferrer, ihunong na ng pamaligyag dopes. Puol na. Ang sa may ako ibaligya, napamay tukurunong kumbinto, 35 million ang cost ana. Nga napasatay bayranan diha ang atong daan, agianan, mga 1.5. Napatay tiwasunog toko dire, dagkutanan o kanang souvenir shop, padung dire katong bagong CR, siguro mga 1.5 sana. Napatay 38 million nga panginahanglan. Ana, ingan San Vicente, katong 19 million man to. Nakuha na to, nagasto na to nato.
Karon magbag-o tag slot para focus na ta sa kumbinto, sa dalan og sa kanadiha. Tulo na lang kabuk atong focus na nya kining tulo inadlaw-adlaw ni nga paggamit. Ang kumbinto kada adlaw na to gamiton, ang daan kada adlaw, ang kanasang dagkutanan kada adlaw sa na siya, atong souvenir shop kada adlaw. So daily use. So akong gipangutana si San Vicente kani bright mangyud ka ikay hatag og ngan ana gabi iya kong gitagaan SBF DAG ang abbreviation SBF DAG. Sa may meaning ana San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Ano mo ramamog ng aluya? Daily Abundant Graces. DAG. Daghang kalinaw. Daghang kalipay. Daghang kasakit. Daghang pagantos. Daghang kalampusan. Basta daghan. Graces manatanan. No? So kung mo palit mong slot, sugod karon naamoy SBF DAG. Nindot. Tagpila man. Ingo San Vicente, mahal ra kayo ng 1,000 ay. Himuan na lang ng 500. Na 500 na per slot. Pila man kabuk pila man kabuk ibaligya. Ang 38 atong i-times 5 ay times 2 pila naman? 76. So natay 76,000 slots gikan karon niya ako sang gitagaan og term kanantod kanusa man ni ibaligya San Vicente insya inig anniversary sa parokya kinahanglan hurot na September 5. So gikan karon hangtod September 5. Lisod ba na hot doon? Dili oy. Ang ato lang ganing tigpaminaw sa atong online mass, appeal na ninyo og ato mga kamo mga online parishioners. Average gumog 1 million tigpaminaw. Na ay 10% ana nga mamalit one slot. Nya 500 naman per slot. Pila man ang 1% sa 1 million? Ha? Wala, di mo ka mo kwenta? Pila? Cancel. Di man sa di ko kamao de. Pila? 1 million? Nya 10%? 100,000. Kanya, 76 ramay atong gibaligya. Pwede gani ni next week human na ni. Di ba? So ay ninyo, pamalit mo karog sugod 500 niya. Saad mo kada semana mo palit mo ko sa kaslat. Di ba? Next week, wala horot na. Ikapundo na ato day na diyang tukuron. Mga igsuon, mauni ang mahitabo kung mahimutang asin o kahayag. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to? Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit alang sa mga buutan. Kung mahimutang matarong kahayag ta sa kangit-ngit. Ang ato karong kinabuhi, gingit-ngitan tungod aning kadaw sa kalibutan. Ato ning ilisan og kamanggihatagon labi na gyud para sa mga nanginahanglan. Mudanag ang kahayag, musidlak ang kahayag, mga lipay tang tanan. Muna, unsa to atong bagong slot? SBF DAG. San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Sige, manindog ta katong gustong mo palit.